Mao na nga wa gyud nalipay ang mga Sugbuanon aning Bus Rapid Transit kon na BRT. Ilabi na nga nakamugna kini og kahasol sa mga tao tungod sa grabeng ka-traffic sa syudad sa Sugbo. Tiaw muna nga ang mga estudyante malate sa ilang klase ug ang mga trabahante malate sa ilang trabaho tungod sa grabeng ka-traffic sa syudad sa Sugbo. Ang mga driver sa public utility vehicle nagmulo na in town tungod sa grabeng ka-traffic sa Jones Avenue o sa N. Bacalso. Matod pa ni Cebu City Councilor James Anthony Cuenco nga nag-usik-usik lang ni sa kwarta sa gobyerno ang BRT. Wala kini pulos nga project, ha? Wa ni pulos ning projecta og nakapasamot kini sa ka-traffic sa syudad sa Sugbo. Ngano gud taon gisugdan ning project nga wa man diay ni moagi og public consultation? Tiaw mo na. Wa moagi og public consultation, walay public hearing, mga kabombo, matod pa ni Council James Anthony Cuenco. Wa man diay ni konsultaha ang mga tao, ha, kung okay ba sila ani nga project kining BRT. Tanawa ang resulta, nagkayamukat lang ang agi sa mga sakyanan nga moagi, ha, diri sa may Jones o sa N. Bacalso. Kaniadto unta to gipatuman ng BRT, mga 20 ka tuig ang nakalabay tungod kay dili pa kayo traffic og dili pa kayo daghan ang mga sakyanan. Apan karon daghan na kayo ang mga sakyanan nga nagdagan sa kadalanan, apan ang gilapdon sa kalsada. Ang gilapdon sa atong kalsada mao lang gyapon ang gidak-on, wa mo lapad. Unya midaghan ang mga sakyanan, mao na nga traffic na kayo ta. Matod pang Konsehal James Cuenco nga traffic na kayo ang Cebu City karon. Mosamot pa jud nig ka-traffic inigdagan sa mga hybrid nga mga bus. Dul-an 50 ka mga dagko nga mga bus ang magdagan sa syudad sa Sugbo nga makapasamot sa ka-traffic sa Cebu City. Mga kabombo, dinhi sa mga nag-unang kadalanan sa syudad, mo traffic pa gyud tag maayo. Unya akong naobserbaran nga hinay kaayo ang trabaho. Mga heavy equipment gipambiyaan lang. Walay mga trabahante nga nagtrabaho. Maprolong og maayo ang agony sa mga Subuanon aning kalakiha nga matod pa imbes 2025 mahuman ang pag-construct sa ruta sa BRT, nauswag kini ngadto sa 2027. Na-extend og 2027 ang pag-complete sa project. Buot mang sabton, buot pasabot nga hangtod pa sa tuig 2027 ang atong pag-anto sa traffic sa Cebu City. Ang mga negosyante nireklamo na sad tungod sa ka-traffic. Pila ka milyon ang mawala sa mga negosyante kung malangay-langay ang ilang mga transaksyon, ma-delay ang ilang business transaction, malugi ang ilang negosyo, malate sila sa ilang business meeting, o di na noon productive ang ilang adlaw, mga kabombo. Matod pa ni Konsehal James Cuenco nga dako kayo ang mawagtang sa atong ekonomiya kada adlaw tungod sa traffic. Maayo pa siguro nga wala na lang ni gipugos ang project. Pwede raman unta i-realign ang 28 billion nga project sa BRT. Pwede raman tingali gamiton sa lain nga project nga mapahimuslan sa mga katawhan. Nagtuo ko nga gidali-dali pagpatuman ang BRT aron makadawat og komisyon kining mga bag-angan nga mga buaya, ha, nga mga naong og kwarta, og ang resulta kitang mga Subuanon, mga kabombo, ang nag-agwanta sa kahasol tungod sa grabeng ka-traffic sa dakbayan sa Sugbo.